On our second set, ayan, naibag kinagasat nga rabi tayo man apong awan tilabas na. And kami apo ti Daos Band from Urdaneta City. Ayan, once again, ang kayo apo lang unang nagbitin nagkat. Maintain ko mati social distancing, kinada ko maabot ti face mask tayo. Tampay nga na po ka ti COVID. Ayan. At face mask tayo apo, tatlo bagbagi tayo lang, timalisan tayo. Ken no, baka adagutot din ah. At pipin na basol kayo. Ngaw, ang mamingay, Apay naman face mask na ka, maangod na to da. Ang pasalamat kay Jun Motaw. Tapay. Awang kay COVID daw. Tawang kay win at kay sumang. Tanaango mo pa yung tukmo, tapay panagamot mo. Ayan. Ayan din, naglalaing nagiti nga dancer, injak mo. Dato'y sobra medyas na. Dati nga. Dajay kurang ti medyas na. Sila kan nikin na medyasan. Pagpaiso. Wala po. Nasurot na tinemik. Nasurot na ti mafia. Alam mo, ito planetang Earth. Planetang nimik sa... Ayan. Tuko ka lang. Sit. Okay. Tukaw! Sit. Tukaw! Okay, play dead. Jump! Sumot. Kablawa mo ni Dan. I went kin maplawak. Tatay apo, pinalakpakan nyo, dagiti singers. Tatat ang agpalakpakin namin ang tusuling, matay no bigat. Hong! Pengen ta kikto ta man isuda. Kung kuna lang, mabalintang tupay mo lang at palakpakin ka na alas 11. Ay haan, madi nga kasyan. Kinyangay tibaga. Kaya palakpakin namin ni Inapo. Agurigor ko ng Ay, wen, mading mo nubigtaw. Nagurigor ba? Narigat. Mabingay ti tao. Sige ka madamingay. Sige, kumaplawak. Kablawak. Sige. Naimbag nga rabi eh. Nangina, nagbasi, mau. Kinyangay ti kaya mga kablaaw. Nayunam ah. Nayunak. Tagalog-galit, nayunam. Naimbag nga rabi eh. Naimbag nga rabi eh. Inuli mo lang mouth. At least ninayunak. Madi, katid dugang. Katid dugang. Alay. Katid dugang. Naimbag! Nga rabi eh. Kada kayo minabag! Wow! Apo unay ningin natin dugang peso kas nakalagayan sa atong. Katid dugang ko lang di kinatid dugaw. Ay napo, sa Maryanda, English. Wow. Sige. Dapat sa pasa pang ganyan. Aging gana kinaapo barangay captain, kin barangay council. Sige, English nga kablaaw. Wow. Sige. To our very energetic barangay captain. Wow, siya. And also to our barangay officials. Very good. Chicks! Naka-checks. Dagita ni Babalasang. Narami mo mga manukaw. Chicklets! Nachichiklet. Dagita ni Ubeng. Chickalay! Ay, lalakay dagit. Well, chickens! Babakot. Chikogs! Inya ka chikaw. Pagkano na nailawan nga masikog, di kablaawan mo tadamu-dayaw na. Chikaw. To all assorted people of barangay! Oy, at ang naka-assorted. Di mo niya yan. At assorted nga kung kunada. Biskuit kinde kas Niya dyan. pa'y kindi kas kada biskuit lang suling tikwa. Assorted apay di ka kakita na da ubing, da balasang, da baro, da lakay, da bakit, da kumpo, da kyang. Good evening. Good evening. Sama Kasi niyo. ko mablawot English. Katamat Ilocano da dyan na simpa. Seryoso nga Ilocano. Seryoso nga Seryoso, Ilocano. wow. Alay. Naimbag, garabi, kada kayo amin apo, gagayam kan kakapsat. Na, makapsa na kami amin titaw. Haa, napay kakapsat kayo, tanong kakapsat kayo kumaapay takong ninang ka. Bulso ka. Ikatam na kita kakabsa. O alay. Kataw. Naimbag, garabi, kada kayo amin apo, gagayam. Ay, ang mumiingin nga man naggayam ka. Oo. Nga mga amin dito, gayam mo. Ikatam tagagayam. Naimbag, garabi, kada kayo amin apo. Nga para di langit. Ikatam na po may lang. Naimbag, garabi, kada kayo amin. Kalkalpas mo, naglalaw. Haan. Daw tapay nga rin ka amin ka nga. Ikatam tamay. Naimbag, garabi, yo. Yaw, sunalaang. Di ka tuwa na ngay. Ikatam tayo. Ikatuman diyaw. Wow. Naimbag, garabi, Ang mumi atong nga kita amnay. Naglidaw. Itirabi ay. Ikatam tarabi ay. Ikatuman dirabi ay. Wow. Naimbag. Natungtungan ka nga talaga. Naimbag kami amin dito. Ano ta sa kimi kumara di kami kuma ospital. Ikatom ta naimbag. Ikatuman dinaimbag. Wow. Dapat tikong kuna akong may bagbaga amang ngagas. Ikatom. Ikatuman dinaimbag. Wow. Alay, kita. Oh. Wow. Wow. Oh. Oh. Bastos. At ang yug-yug-yug kas kada kung kunan kita. Kamu may paikat amin nga kablaw ko, di ko mablawak ti sinyas. Sinyas nga kablawa dyan. Weng. Sige garot ipatarus mo. Uy, ganang dati may ko, patarus ko, tanong mo'y bagbagang bastusa Oh. ko, kita. Go! Nyata naging nagam lang tayo ma'am. Ito ka nga talaga no nakipag-shake hands ka, good day jay. Ibneg! Ginalubam lang tamaram. Alay, kalubam tamatam no di nga nasingat tungang.
Leader! Ah! Apay nga tayo nalog mo, tas susumaw. O katamago mo kita babae, litis na kita, litis na tatadol niya. And gentlemen! Ah! Bastos, nyata nakatudaw. O katamago mo kita lalaki, gentleman na kita, natadol na kita. Sa damagam data na yun, nakaplow. Gentleman data. Nakita ka ta video na. At ay skandal na data. Di simenteryo. Nag-iimar ko tiko. Kita man yung cellphone na taong. Ang At ay ganda skandal. na. Nag-iimar ko tiko teng-teng na dyan. Kampusan to. Kasano? Uuray mo kasta-kasta data ko, nabagas mo. Pinagpala. Basta bagas tayo. Bagas ti aba. Nagatal. Nagatel. Ingay. Abaya. Ay! Abaya. Ang idugdug kong kita. Paydakos na ginugang. Hindi na pa idugyot. Ako, hanggang gidugdugong ni di ka lang babayin. Nagadong at tawag sa barangay. Ay, uncle! Ay, uncle! Matay ka dita! Makuryente ka na. Matay na pang pasyawan kayo nitugtugtugan ni sumasarnukan. Makuryente ka. Mapakayot ta angkal. Ay napang-aasiyaw. Ano na tugmang data spotlight. Ay na. Umalas Handa kami kami. makita. Kas naubot kaldiro rupak na wani spotlight. At ati pampakinis mi uncle. Dati mga lakay Wow. na. Amo tugtublakan. Mas lakalasara mulyong ubay. Among akod ko dito ng kala. Takalang. Step out. Ninyaman ng... Ay, tamo na, pustay. Ang rason pa'y lang! Juju kanda ka lang. Ang kalin niya may tabagbagamit yun ng ingin. Joke lang. Joke lang. So, na yung bagami nga, gwapo ka. Joke lang. Bawal ti seryoso te ako. Well, tano seryoso kayo, di kayo ICU. Ang kanta kayo di habang may buhay. Kung paalam na. Ayan. So, tatay ko nakinyam. Apaya. Akulkulangot ka. Napay dakos tagitugtong suleng. Madi. Apaya kita gitugtong ka pa naglinis di bagay. Haan kababahin amom. Hindi pa nagidugong. Ada oras na. Ada iti lugar na. Ay, data ka nga nagkamalin suling. Ang mom ti pa nagidugong, awan ti lugar na, kan awan ti oras na. No ka, nung nga nalagip, no sa dinong nga nalagip, data ka pa nagidugong, iso pa nagidugong mo. Maday. Nay, hamong ipapili, kung speaking of dugong, di ta mamamuan ti sakit mo. Ako talaga? Wow! Kasanaw? Di matapo, dagito yung naglabas na panahon tayo, nagligat ti sitwasyon. Wala narigat. Ano na pang kajital-talon, nakabadot ka ti city kalkalunay, nimtag, ingurigor mo, na pang ka nagpa-check up, inyay bagada. Kubay. Nung muli ka ti punti lang ka, nababtuog ka, nablo ka, ingurigor mo, nagpa-check up ka, inyay bagada. Kubay. Tapos napatugang ka ti kastoy na na sinik taropam, igurigor mo, kubay. Nagbaon ka laan, kubig, Kubig. bunada. Iso nga tatasuling, hanggang nga mapanjo ospitalan, nga pa nagpa-check up. Talaga? Wan, agidugong ka laan, mamuang ti sakit mo. Apay may swingay. Wow. Ang mga angaw. Seryoso dataw. Sige, manggaraw. Kastoy titaon. No, nagidugong ka Katrina Manam, nasamit, ada diabetes mo. Ano ka na sa may? No, nagidugong ka Katrina Manam, nagat, ada sa kimoti bataw. Wala ka na. No, nagidugong ka Katrina Manam, naalsa, magpa-check up ka, ada ulcer mo. Ulcer. No, tapos nagidugong ka niya, tapos tinukul-tukul mo, tadugong mo sa amin sa mall. Awan tiraman na. Ay, nagpa-check up ka nga talagang tuleng. Hang ka nga makuan, awan ti tabi-tabinan. Ang patador ka, ti kanupay, agarong ka ti atong di sango balayaw. Itulok mo. Itulok mo, komplikasyon di jayan. Kung kasano nga hingan. No, ata niya, kung nang tatay, nung nilalaman ng padugong mo, kabamang sa kimaw. Kung nung tinukol-tukol mo tadugong mo, kung niramanam, gimatal nga itadilam, nga ngay sa kimaw. At akurad mo. Ay, awan. Kanya nga di nga sakay. Nung niramanam tadugong mo, kung gimatal tadilam, among sa kimaw. Agutog ka. Ay, animal ka, ikaw. Siyempre, nagataw. Si kasuling kaya mo mamuan ti sakit ka. Wag. Kaya mo mamuan. Ramanam ti dugong ko. Ramanam mo na. Kaya mo nga mamuan ti sakit ka. Dugyot. Sabay niya ka, nagalas na tayo, bagbang mga dugong. Nakadam na maramraman ng uncle dito. Amuram-raman na. Joke lang. Nakalasi pa lang para mo kanyak tatay suling may kapamituatan. Dahil ito'y second setan ngam da talaga ito babain na kuri kastu-kastoy lang daw tinumutib yung suling. Nagis eskwela akmal. Wan, nag-abroad ka pa. Nag-abroad akpay. Napanam nga ditang abroad. Ka syempre sa 30 nga taon ko nga nag-abroad. 30 years ka abroad. Wow. Mana taong mo? 22. Nagure ka. Kano ka na yan ah? 1992. 1992. Inya nga bulan. Nagbulan. Adong ang ilaw ite. Agure ka pa basta pa nagmamangga. Animal ka.
Karag mamangkay day. Wan. Ako lang 30 years ka dyan, bro. Wan. 28 na tawang mau. Oh. Kasi anong karag nga nangyari dyan? Kastoy istorya na data suling. Itidamdamo ni tatay ko tinapan ni Jay China. Oh. Tugot-tugot na kiday. Nagtugutan na kanya. At ajayak sa lo na. Tataka nagsarak dahil Jay China ni inang ko kinitatang ko. Ijida naglabing-labing. Ijida nga binuot spare parts ko. Ay, ingay. Ti spare parts para tiluglugan. Nay, apay paralugan lang ti spare parts suling. Apay di ka kikitain niya. Dagito'y mak-aksidente kat matuktok ko lang dati tulang. Iya panda di orthopedics. Tadi natukol nga tulang. So katanda landok to di landok kinatawag mo. Spare parts. So katatatong O, tata, napangkatay. China, sa nga pulong nga taon ko jay. Sa nga pulo nga tawang ka dyan, China. Jay, sa Ati, nga pulong nga taon ko mo di Japan. Japan. Sa nga pulong nga taon ko jay, Amerika. So nga 30 years nga nag-apruda. Ay, napangkati China ko nam. Diyan mo matagso ti China. Nay, agurure ka man suleng. Sa nga pulong nga taon ko nagjijan ni jay. Huwag ka nasusuro ka. Apalasan naman ka raw. Oh, sige, padasa. Subukon na katata. Wag! Ah, ate Oh. ibagam ti panagsasap ti Chinese. Wag! Magmag na ka di kalsara. Oh. Nakapidot ka kwarta. Oh. Pinidot mo, kasanong nga ibaga data, iti Chinese. Oh, sige, magbang na di kalsada. Nakakita ti kwarta. Oh. Pinidot ko. Oh, king ko kwa. Guri ka! Guri naman! Oh, king ko kwa. Ilocano mo! Chinese di jay. Ang ko nga bagay, ang nga bagay. Oh, king ko kwa. Lalay ka, lalay. Ano pa mo? At tapay kita. Lebi ko sing lo. Wow! Nagmaya! Naglamuyot kas lagkarkarayam na ulag. Libi ko sing lo. Yan ang kunawata. Amo na awatan. Nya tarus na. Libi bili ko sing singko gawlo lugaw bili singko lugaw. Hoy, Tagalog mo! Tagalog nga. Napang ako ng Japan. Jay Japan. Sa kapulong nga taong kumati jay. Ayan mo magaruti aksaw ti Hapaw. Ukam mo ka. Talaga? No ka sa ano ti kaado nga na sursuro kapag sa Saudi Chinese. At Nadado ato mo? ti Hapon. Oo, talaga. Sige, Wow. ato ay panagsasaw tayo po na. Wow. I-translate mo. I-translate ko. Dati nga, Weng! Data nga ubay. Nakita mo nga wan chinilas na. Ah. Inaawag mo dito at panagsasaw tayo po. Saka-saka. Dati nga, Weng! Mabisan pa ka daw. O sige. Numansin ka. Balang ka. Ha? Initsto ko lang na. Haan, kas na Ilocano ko ng suling, takas to iti istoryana dayta. Iti dagiti hapon ko tumay ta saksakupon ti Pilipinas. Oo. Ado tinadap da nga pagsasautay toy. Ay, Isu nga kasta. dinagsubli day di Japan, isu mo tigam gamiton dan. At dapat, ma'am. At tapay aso. I-translate mo man Oh, tayo. sige. Inya ti hapon iti natong. Wotong. Inya ti hapon iti kawayan. Rabong. Inya ti hapon tilugan. Woto. Inya ti hapon titulang. Boto. Inya ti hapon tiltultulang. Boto. Sabi, kasi na galasam. Isu nga talaga. Inya ti hapon ti napintas. Akichi. Inya ti hapon tinalas. Kitai. Oh! Samoy ko doon, uncle. Auntie wino, uncle. Anti wino angkal. Ay, antikal ka no. Anti nga kaukal. Talaga. Nagarot At talagang ibagay antikal ko na Ako yung dati page na. Ay, well, nisumot laang. Salamat ako. Nako lang napangkapit Amerika. Jay Amerika, jayak nga nag-eskwela ti college. Nag-college ka? Kanya nga nag-eskwela ti college, si Jay, may isa nga mabig-big nga kapipintasan nga eskwela ang tintiro nga lubong. No, nakakadal ka na At ba? siyempre, da utak ko, dinadakan to pa, da utak na, siya ka nga tao. Nagadalam ngayon, Jai. Iti siyempre, di kapipintasan nga eskwelaan. Harvard University. Ay, ingay, nangina dita niya. Oh, pariyami lang. Bariyayo lang. Wow. Ay, mayaman. Itaka nga ron nga nag-college. Si Jaya nga nag-college. Inya tinala mga course. At siyempre, tinala nga kurso, di ka kaninginaan ti tuition fee na kan karirigatan nga iturpo. Inya, Jai. Lighter mechanic, major in Awang vulcanizing. kas, Jai. Apay tawan nga ko lang ngay. Awan, sa ano tataw? Lighter mechanic ko na nagtarimang ka ti lighter, gasol, gas stove, shilling. Major in vulcanizing, ang vulcanize ka ti barko, bukatot, nagijay. Awan dalit ti barkuin mo kato. Napang ka ti Amerika. Hampay. O siyak nagapok kijay, damok nagijay. Oh, tata pang kajab Amerika. Ti Amerika, jay ka nag-eskwela. Ay, among dito Amerika, naglalayang tatao dito. Ay, awanan ko itulok nalalay ti Pilipino. Ay, nalalayang Amerikano. Nalalay ti Pilipino. Facebook ka, Google ak, makita nagiti inimbinto dagiti Amerikano, naglalayang da. Ay, nalalay ti Pilipino. Nalalayang ta O Amerikano. kasi anong nga may baga nga nalalay ti Amerikano. Among di Amerika. Oh. Ating nga karnay. Oh. Ninyo nagdadita makina. Oh. Rumwar na kalatan to. Ijay Amerika daw Asjay na ta. kalalain. Nakapoy ti Amerikano, nalalay ti Pilipino. Pasana nga. Tanugi Amerika katinsero da data karnen tunurimwar na kalatan. Wow. Ito'y Pilipinas. No nilalaki kat simrot di kalkalapaw. Sinaruno ni babae, mapalabas ti siyang nga bulan. Tao daytan. Sa Balimal. O, dinalalain ti Pilipino. Ate, nakapoy pa. O, Nakapoy pa hingayin. kasano nga may baga. Among di Amerika. Oh. Di Amerika. Hey. Kaya daw.
Ang patayag na tiroplano. Awan ti piloto. Ijay Amerika. Jay Ang patayag na tiroplano awan ti piloto. Wow. Nakaboy ti Amerikano. Nakapoy naman yun. Nalalaing ti Pilipino. Saan? Tano di Amerika kat agpatayab da ti eroplano awan ti piloto. Awan. Ito'y Pilipinas. Agpatayab da ti piloto awan ti eroplano. Nadakot kas jayaw. At da, Di ba na? ingka jay kapit si Kabisayaan nagadunga aswang agtatayab da. Ay, speaking of aswang. Amam, data nalagip ko ada aswang na. Jay mi gamen, Amaya. jay barangay may. Oh. Ay, nagadunga marites. Ay, adu chismosa. Ato chismosa. Nanagan na di barangay yaw. Amoy bagbagamot ka. Basta jay may. Jordanita. Wow, Jordanita nagadunga at marites. Ay Amoy nasuling, hanga normal ti may isang nga barangay no awan ti maritis na, di matapaw. Wow. Wan gulada maritis mo tagitaw. Among gunada ni chismosa jay may. Ti pamilya ni Suleng gunada. Kat aswang, kapay kunam. Paya. Siyempre, di na kami nga makikita ti bigat. Tirabi ikit. Dato'y trabaho. Bukod kasta nga talaga, syempre, da tayo nga entertainer, pang rabi, tirati trabaho Trabaho tayo. tayo. Tiagman malam, isip pa na ginana tayo. Wow, katatako na dating niya may. Na ti pamilya mi kano aswang. Naikot inya ko nam ngay. Hindi masaksak na. At dahil time nyo talaga nga kapangko sinarungkaran ni nanay ka. Inyati ko nam kininanay mo. Pinangka. Inyati ko nam. Kunak niya na. Ma, okay ba isaw? Aswang tayo ka now. Kuna. Inya. Tatan nirakot na. Nagbayag na nirakot. Tapos nagtayab. Nanimal ka, nagpaisong aswang kayaw. Sumaro nagtayab ka rin. So ako minatayan, dumaw-dawa dato tinaalan yung ikan. Ang gudwa di bagina. Adabalong ka. Ay tabalon mo. Girl Scout. Tatala na ka po, tati aswang nga Girl Scout. Amaw. Na nangagkupay ka sa mga marites. May saka mga marites. Nagsundalo ka magkaraw. Ay, wen, suling, datatay kay ko ngay baga kinyang tatay. Uray no kasto-kasto ilaan ni Ingin. Suling, nagis eskwela ak, di may isa nga mabig-big-big na eskwelaan. Kun, hindi nagsulsoldado ak. Ata nga kinabaklam tata soldado kayo ay? Gaputa sinurot ko tiritnak nagbaling nga bakla, indak intultuloy tinagsoldado. Ay sige manggarot padasan naman tata. Ay, ipakita kito. Ipakitam. Sige, ipakita kito ginadal ka. Wando rin Sige. nakaptap ka tata, makikita na mo yung mo. Ay kang agsundalo ka. Sige. Sige, makasoldado ang garawt, no, ang commander ka. Siya ko na tata. Sikat commander ka. Karampi nga Sige, mga... ipakita kito ginadal ko ah. Sige. Ayusaw. Attention! Nagatangay. Palto-paltog tungang. Left face! Apay nga nakikiktugan na na! Ay, kikik-tutang ka kalipis ko nang dirupat ti talyaw ka. Nyagati ba ngay? Kurang di kuman mo, ang kasta tinaadal ko di Amerika, tungang. Masanaw? Kastoy kita. Left face! Isurot di bagi. Ha? Di ta ka nagkamalay. Maya. Nagapuka ko ng Amerika. Wan. O di dapat English mo sisurot ti bagay. English. Wala English oh. Sige. Tatakang dyan mo lang ng puna dati di English na. Oh. Sige tagatin siya. Attention! Left face! Isurot di bagi. English ko lang. Islam. Islang. Siyempre, dajayak Amerika. Gusto ko Rod. Kung ano mo Asway. English na sure, sige, kasla bakla. Lening ka tata. Tapos ako di TV tamadong bes ha. Bakit na alam malalaking tatay na. Binayada na tatay, mana di udin niya na, 20 tatay na. Nakay ka nung 135. Ang panunutan niya si 135. Dapat 130 ta 150 lang. Diyan yung mga pesos niya na dyan. Gatang na ice water pag mulumog na. Oy. Oy, ingay. Kaya, Bataris ka tatawan sildom. Karupam. Iyapan ay mo naging tumating. nakikontrata kinyayo. Nagulat na pangiyaw siyang pangiyawatan niya po si Kinsimay. Sige. Pinsimil na. Aramidan nagina wala una yan. Haling, 1.5. Agaw. Ay, handa ka bandan. Attention. Attention! Tultog mo dati ng kumanda. March time, march! Bye, march! Hold! Hindi ka mag-hold, di ka rap-aso dati tugaw. Ano na, igargabad na kang taulo na kabakal. Ne, naburais at iruskal daw. Ne, nagadungkuldingin nyo dati kay kibong-kibong ka.
Amo nga kulkultingon dati ubod ko, mapukulang ka. Ay, nene, na, sorry ang na, sorry antikal. Antikol, suray. Ay, sorry. Ikan nyo man apaw, tirus kaltaw. Di ka gudwa ti Dr. Caldero tawin naman sa plangganan. Oh, sige, tuloy mo. Nag-stay ko na talapos dati dito, like. Left face is sure to begin. Wow, bad trip. Lakay mo ti pangiturungan, animal ka. Tatala na. Ilisi yung man dati yung figurine. Nag-iman ni kala nakalupisan at ansisit. Kung lang ka dati dumalan ng soldado, hindi ka peglisi mo. Ay, kote, lagi din ni Ikaw kalik ka humang mo dataros kaldon. Naglagaro doon na mo pigpiduto na. Eh, Alakat na niyo. Sak, sak! Hoy, mati, kwa mo gayang, ismo sa mo gayang datoy. Apa yan? Notok. Noto. Otso mo, chi. Na! Ay, Notok. makasao. Uy, di ba umul ka may day? Na? Umul ka mo. Wait. Kasi ano ka, nakapangang kalahuki pa. Katungtungan. Katungtungan mo. Naiwaran si Taus. Suleng! Umay tagpabuyaw, inumay tamang bulabaw. Madilnakan mo. Apan na tinambang di kunana na isurot Taus kaltaw. Naiwar siya. Agawin siya pala tata, labang anaw. Alay ulitin tanga ijay. Ni aguray ka nabungon mo. Kupitan. Uray ala nagtilmon. Iturong na mo dyan na sadya. Nasadyang mo si pang iturong akin niya. Ito'y kanya. Santo ninyo mo tatapang iturungan eh. Nalapaga pa'y matana nalaos. Kasama mo. Talual daw data nga na. Kaya na makasangit ak sa ingay. Apaya. Malagip ko si bangus ko. Basta yelo! Takay. Ngayon, kitam na eh. Tatala na kakita si tao nga nakaluwag. Nakaluwag. Ay nataw. Ay datoy. Aguray. Ay datoy. At kabagyan da siguro. Babalin nga yung banda ka di sa mo. Takansyonan da ka makan. Takansyonan da ka lang. Makatuyan. Ipakalay mo. Amo kaya bibitin ka. Makan kansyonan da ka lang mabibiit. Palakpakan tayo man. Makan. Mabibit lang. Kansyonan da ka. Ay, babaan mo na eh. Babaan mo. Baka mapiltang mo. Hindi ka. Uy, mayaptik ko dito. No, may kagayam dito nga nga barangay. Barangay niya, barangay ato. Kabangaran. Kabangaran. Maya gayam ti umay dito, umay ka dito dapat na silag iti flashlight mo. Abaya. Madalapos mo dagito ang sisit makibaan ka, gadil ka. Apat, ito si Kennedy. Maya gayam dito ta dagito yung figurine ta dito ito magna. O sige, soldado. Attention! Pikit ka man. Wow, kurang lalo muna na. Nagtangalangam tata, mabalik siguro ate ito ordinary. Forward march! Hold! Left face is sure to begin. Pikat kitang bay! Lakay manon ti pangituro mamaw. Forward march! Hold! Hold! Right face is sure to begin. Nay, kato yan. Ang asim suling, hindi pa nakaparamid insurance ko. Oy, Hindi pa kaya tagpakamatay. ang kasta-kasta, duwa pa nagkita na kanyang data. Yan. Animal mo dapat tumatay, taga dumasirri ka na, di pang-iwak ko. Forward march! Hold! Sit! Ingay! Ako, kasunay, Squat! kakasumanaw. Squat! What? Tampulan na. Disnugan naksuling. Up, up, up. Up. Straight. Stand straight. Forward march. Hold. Ikaw lang nga. Pakilakay mo. Kal, inatanggap mo ba singin upang maging kabiyak ng iyong puso? Sa hirap at ginawa, mamatay ka man,
Susunod siya? Hindi! Chusi di animal! Kasla isupay lugi! Nakaramang ka sumukak na. Sampal! Kaya mo rumaman. Ha? Kaya mo rumaman ti suungo ti bakla. Han! Piling. Ne, ano ka tudukan tabuksit ka? Stomach! Agore ka. Yeah. Kasaron na kami mandataw. Ay, thank you so much. Iyasawa na man takaya ko makaraman tilakay. Nakataw eh. Nakaramang ka ti kwa dinakdakan na sungok babaw. Hoy! Pay kas na nagkarit ka mal. Ay, ako rin ka! Ano itong tutok ni spotlight? Makita ginululan namin eh! X-ray natin, X-ray! Makita yung utak na. Ang sahog, dato ito, noy-noy, akino! Nuyun ang kilo ka! Yung nasan ni Marcos, dapat iputong sa inyo! Uy, nataningin ni Akinaw! Sige, go! Anak kaya nga ibutaos. Lenny! Lukaw! Kaya ko da ito eh. Ang mga asawa. Apay ah! Hanga makadengdeng aba. Kaya kung masaw ta natayag ni. Abay na! Na tinagan mau. Sunod ka sa wam siya tigigamam! Lagan ko, bongbong mo na sa abaw! Lagan ko! Aguray ka. Sumaplit Nya mo tapos ang aumon kumitang. Makapirdis sa lunat. Sabay pa na. Bungbong mal ko sa aba. Ngay, uray lang naglati si Mike. Damay pangis! Naday. Kumitil gisang aw na si Kayaw. Bumulo naman apo ti Lighter tasigya pa gisang aw na agapaw. Bob! Angkal, ayos ka lang! Ayos! Ayos! Makasaw ka mag-amti na inayan. Ready kan? Hangag sabay ti duwang amay ka! May salang ka na. May salakan o siya kart. Hamo at atrasan data ni maburais. Ready kan? Hoy, madam! Ay, madam. Teka, baka pasikal ka dito ya. Eh, no, ka nakakanya di putaw. Ay, bagi tingiw. Aking bagi di labang. Lutul niya mo! Sino ka talaga tibutos na eh? Nagadumi magbagamaw. Kalbo. Amaw. No, agtutudo kat agitan tikimat kas kada guro. Hangka nga kwa, rumrumwar. Nurumwar ka kalugong ka. Bueno, may Dalanon tikimat datoy, nasilang meten eh. Diyan. Tawo! Datoy di wan! Nalang ti ulo na! Ay, nalaing ti ulo na. Kustot ako ng suling. Nalaing nga talaga ito. Amon ti lalakay. Kaya? Duwa ti paggagapuan ti talino da. Apa jaban dati pa mo na nga. Duwa ti paggagapuan ti utak da. Talaga? Utak ng katalinuhan at utak ng katigasan. Lakay. Lakay. Nakay di ko guna. Ampas. Kunang ampas waiting magayam. Alay, kasaron na kan. Kasaron na. O sige, kasarinatan at kasarman. Win ka nung nautog mo takarkarmam. Taran. Para mata. Ay, naman dati kasarong kinyakon suling. Tukoy mo, kanina po mo dati buksit na. Kalbo. Ay, amo nga iya tatay data bridal karne. Alay, tabindisyon lang kayo pa eh. Binom ka. O, tanong manapaw. Diyak burburag. Burag. Oh, correct. Ay, ang kasarinatan ni Suling. Kaya nakamasawa. Uwan ka na. Nagpirti ka no siya ti masawam. Hindi, babana mo ta. Nagpirti. Nasisirtag di siya ti masawa yaw ta... Ado ti... What? Natikwam. Ado ti kwam. Wen, ado ti dagana dato. Ganak ko ko. Makatoy nga ro doon. Nagpirti. Natinagan mo.
Bumbong mo ka! Abay, ada bubukaw ka! Ada problema! Ang awang mo gayam! Alay, uminom ka kuya. Maka nagkasartaan. Datoy. Swerte ka no siya timasawam. Hangkag luto, hangkag lablaba, Wow. hangkag daldalos, hangkag nga pagtaltalunan. Wow. Nyangay ka raw. Nagtatatutak mo. Kunlas nga mor aramidon. Hangkamang mangan. Di matay. Kabigo sa mo di bigutan. Ano siya timasawam? Ang pili ka. Nya kay mong asawa ni suling ni ingin. Dahil, Tulong. Kuna, sino ti kayo mga asawa ni Ingen, winino sulay. Nung isulit ti mga asawa. Ay. Musak ti mga asawa. Hangka po pulos nga pagsisidaan ti bagguong. Taapay. Ibuson ka pa yasin. Kaya mo, sino kaya mo? Ni Ingen, winino sulay. Hamo ka, siya lagi Pumaksyan ka mouth. Siya lagi guman. ngayon sa mga Duterte! Sige, sige. Bungag ka mouth. Sige, bibigyan naman kayo. Makaan taga-sawag kasarin na tanis Ay, ulit. ito yung keyboard na lang mapasa dito dito eh. Kaya mo maong motivated ka. Di kayo nito eh. Yung Ikaw, damdaman totoo. Malaktak ka mo't mapanay. Ako ikaw. Pailang ti seremonya. Sige niyo. Dato ti kayo mo nga ungwang. Maday si babon na kadataw eh. Sige. Inagan ni Ingin, kinisuleng. Kasi ka. Pakastoy ka ni sumawag kini Mayura. Siya ni Mayura yung suleng. Kan iti karapat niya ti dawag ijay. Ni kan ti Gundaway. gundaway nga mangkasar kinyay nga duwa. Surti ka na yan. Nay aguray ka. Ay. Kasar kang bunyag dato yan. Magsabayan. Tata. Nakasawa ka titurpi nga lakayan. Nanagan mo uncle, nalipat ako. Bungbong nga raw nagbibisin. Karkaraw pa naman tayo ni Noy Noy. Parehas na. kalbo. Ay, kasari na kami na makumunga ko. Bayag mo ni Miyaw. Alay. Ikaw. Bungbong. Ikaw bongbong. Piling nga bungbong. Talaga asawa ni Bungbong. Bongbong. Ay. Tinatanggap mo ba si Lenny? Lenny? Hindi. Hindi. At at yung kasimbahan na matras ka. Sayang na kita na partay. Upo ko naman. Opo. Piling. Kasi na si Kapay Lugi. Isungbat na. Opo, mother. Hindi Hindi ka rin natararamitin nyo tayo na di yung atagkasar. Ang mga kasaran na daw. Kapay. Natayan. When gusto nga. Natayan ng kaskasaran na tangarod ni Mayura. Alay, tabindisyon ang kailangan. Wow. Sapay ko man, di papapanan yung aduwa, kat bantayan. Sapay na kumata, dumanong ka dyan kay Karyang. Okay, dati di sing-sing yon. Kitang taman di sing-sing. Animal. Balon mo. Ano di kagpisin di dalan. Itulot ka. Itulot ta. Saw ka niya. Alag, saw ka lang ta. Basta nga dakaws. Bumbong! Apo, butusan niyo ako mga miyaw. Di bongbong! Jok. Jok. Butusan niyo ang miyaw. Di bongbong! Florence, panghabakan siyo. Wey! Eh, ditulutan. Bongbong. Yan, napantog mo niya Kaya na. mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Bongbong, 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 mga kalbo. Aguray ka! Medyo isagid mo dyan, tikwa, saksakan. Itulot na ka, naglubong. Bongbong, bongbong, mga kalbo. Bongbong, mga kalbo. Bongbong, mga kalbo. Bitakan. Kakan. May katuyon, agari ka. Agartistatan. Artista. Wow. Sige. Dati apo di may nga mabuy-buy yung YouTube kan di Facebook.
Tanuhan lang apo nga di cellphone apo iti pagkakikitaan nyo. Aramidon min anti suling iti personal. Ayan, galad iti marigrigat kin galad man ti mayaman. Ay kay mga asawa ipakitak dito iti galad ti may nga baknang wino mayaman Wow. kun marigrigat wino nakurapay. O sige padasag. O padasa hingin na. Well, ni apay yagat tuy mo ni. Hoy, kumusta nga iskandal mo? Datoy. O sige. Ipakita mo kada kami hingin. Iti galad iti mayaman, wino may nga baknang, lukas ano, nga agtugaw iti eroplano. O sige. Kastoy apong agtugaw iti may nga mayaman wino may nga baknang iti tugaw iti eroplano. Tugaw iti eroplano. Oh, is this my seat? Thank you. One glass of wine, please. Sosyal. Nagsosyal pang mayaman. Wine. Ang atubay to ah. Wine. Ang atubay tao. Wine. At ta. Pakita ba na kami iti galat, iti marigrigat. Lukas ano agtugaw iti unag tiroplano. O, First sige. time nang Kastoy agtugaw. mat apong agtugaw iti may nga maritrigat tinunakurapay iti tugaw iti eroplano. Tugaw iti eroplano. Naglunang kalamars malaw. Eh di ko nagtugawan, di ko tumay tayo eroplano. Nagtaktuwa-tuwa tao. Ang atuwa to day jay. Hindi jay. Ang pasungad mo nga bumabang eroplano. Ay ako na nanutuwa tao, ignorante. Ignorante. Nga amin nga Kaya marigrigat. nga maritrigat ataw. Ignorante. Kasi anumot aganak, iti may nga mayaman. O sige, anak ti may nga mayaman. Aganak Kasi ka. ako aganak, iti may nga mayaman, wino may nga baknang. Ako'y buya ti tablet. Ay natablay. Ano kaya mo dinadakkel capsule? Dinadakal man ako. O laptop. Yeah, laptop. Ako'y buya dahil tanga mayaman apo. Hindi ko nagpasikal apo, inapo na ti pirtana na bitak ti bibitakan nan. Oh darling, please call the doctor because the baby is coming. Sosyal. Pang mayaman, Doktor. doktor. Sige tata, kasi anumot aganak, iti may nga marigrigat. Manapan na malon kinibungbaw. Ay, Ijay taltalon, aganak ka dyan. Nabutak, ti bubutakan, talay Oh, sige. saltek ka di tambak. kastoy apo nga ganak iti may nga maritrigat. Napan namalon yung taltalon na isaltok ti tambak. Ay naawa mo nila kay kung nga bungbungan nga di nga makadengdeng ti aba. Ay na di ko nagatras namin tuwa. Ay na bungbong! Ay na may nakarayatan na naadatan na alakala kong bungbong. Ay nadatan rin mo ti bukal-bukal ti matatalaktan uyoso kun bukal ti uto. Ay, nako. Ay nadatan bungbong! Ramay ti rin mo uyoso kun bulong ti Maria. Ay nadatan bungbong! Ay katitakyang talaktan pukulon uyoso kun tabbal magayam. Okay nga tatapul man. O kanya speak kong bakla ang nakangaraw. Sige sabihan ta. Kasi Ay. ano ang sigarilyo, iti may nga mayaman. Sigarilyo ti may nga mayaman. Sigarilyo, iti may nga mayaman. Sigarilyo yuman. Ay nati sigarilyo dumawat Na po, marigrigat kayo noon sigarilyo. Yaw. Kapilita sa pinagngina, utso. Din kaya ginasintronan, dinarabasan na pa. Kaya, kasakit ti karabo ko. O sige, kastoy apo ang sigarilyo ti may nga mayaman, wino may nga batnang. Sinindyan lang. Wow! Naglantag tataw, watang ko na kataw. Pamayaman. Ang mayaman. May sapay. Sapa. Ay! Niya nabagtuaw. Jai! Gila mo. Paya! Naango na di sang aw ko. Hindi ka pagtutupras. Nagprasa mo, Oh, minsan. kasanumot, itag sigarilyo, ti may nga marigrigat. O sige, kastimot apo magsigarilyo ti may nga marigriga at may nga nakurapay. Aglablaba, agpapasuso ti anak na. Inamalan na ka sigarilyo. Oh, go, Gol. Pause. Pisaw. Oh, go. Gol. Pause. Pisaw. Oh, Brush. Gugangag-gangag na. Magsangi ka anak na. Umpal ko, Ipalikod na yung susuna. Oh, go. Gol. Pagamamuanam na talimaw daw di bakal. Kapit na natali mo daw. Pagkasakpay nga na uyos di angas na, timbalyaw di likod. Nalakay mo dyan sususaw! Nadaydray! Tiyanan di bakal. Ito nga mamamati kami na apo narigriga nga pusutan tilakay ng tubing. Sa balyanta. Sige. Kasanumot, iti agsangit ti may nga baknang. Sige, sangit ti may isang Siyempre, atati special participation ito ni Miss Miss Patty. Patty, Tata, agkabsat kayaw. Sige. Abang kay Jab Proud. Well. Di Amerika. Ay, sige. Sangit ti mayaman. Sige. Sige, bro. Dito apo ni Pati, di katwami mutla ang agkuko apo, no na po ngayon, di umabot iti 2.1 million viewers. Hello. Ayan. Ayan. Sangit ti mayaman, papanami nga banda. Abang kay Amerika. Jay Amerika. Kayo. Dito iti Amerika. Sangit ti mayaman. Okay. Sangit ti mayaman Wan niya trabaho Sige. dito. Kasi syempre businesswoman kami ni Kabagis ko. Sige. Okay. Diba? Mayaman Dati mo din yung business partner ko.
Mrs. Mata. Ngayon, nakuha isuna, may isang makamamayamaan to Amerika. Yung business na nga eh. Business na. Yung business na nga eh. Business na nga kukuha. May isang Nangga-business. taga-aramit ti shampoo. Nang nasugnot mo tibok na. Ate ngayon man na eh. Na, wala ito yung hardiniro. Hardiniro. Wag. Nay, apaw. Tapos may taga-kulikta ti basura. Tumawag ako. Mayaman. Mayaman. Mayaman, sige. Tumawag ako. Paano- Sangit ti mayaman. Sige, go. Hello, aguri ka. Ako rin ka tagriring pa ilaan. Aya. Hello? Hello. Hello? Hello. Sinataw. Who are you? Ayaw nga. Data ka ng Amerika. Ayaw. Who are you? Ni Suling dataw. Suling. Ni Suling. Oh, what happened? What happened nga? Ayusin man data English now. What? Apay ya, katawag-tawag ka. At ang harog na pasama. Napasamak nga. Pati, ibagaman kinimanang tayo. Aw. Ay na ni Daddy. Ni daddy nga. Na tayo, ni Daddy. Ay! Na tayo. Ay, aguray ka. Ingay. Sandara. Yes. Come and talk to. Ate Sule. Sule. Okay. Okay. Hello. Ilaw. Abay yan. Ingay. Aka makita ang pigamita nakaput eh. Aguray ka tayo tablet ko ti kamitan. Hindi dapat pa. Sumawag ka ulit. Ako ulit. Sige. Dato yung tablet ko. Dato yung mati wallpaper ko. Sige. Sige, go. Ako Hello. Nag-loading. Ay, sige, tumawag ka ulit. Narigat si Aguray ka. Pilipinas. Hindi kayo dato yung wallpaper ko, sukata. Sige, tumawag ka ulit. Hello. Hello, Ingay. Paya. Nakatungtong ko ni ading mo pati. Paya niya magam. Ang bagarog na ko hanggang mabigbig lang. Yajay. Natay ni Daddy yun. Niya paya patay na ni tatay. Ay na, ni Daddy yun. Ay, niya patay na garo. Nai-blood. Nagangaw ka, kinuanimik ni Daddy May. Ang dati garo na napasungan ti December dyan eh. Ato tinapanan na nga budaan. Kan nga kanti sinapit nga tabtaba. Tapos. Ay na, kailangan nyo agawid kinipate. Ay, sige karo, takatungtungan ni Pate. Paakong mo ti purinarya ni Daddy. Sige. Tamang ipawit kami ti pagpakrimik. Ipakrimik ko nga talaga. Yes. Nakabuton. Na, isuman lang kami nagchat-chat kinyak. Ingin, compliments kung nada kinyak. Si Kangay Patay. Compliments. Confidence. Confidence nga, compliments. Arata kayo tuwang Amerikan. Di yung mata mo tinawlawatin nyaw. Nagamin na jay. Ada nag-chat kinya. Ay, nakunana. Condense ko na na. Tungan, condolence. Condolence. Ali ka raw, tagawig kami dita. Sige. Sige Sa batan na kayo. Wag. Di banda. Si Kamano sa batan na kami giting nga bye-bye. Sige ka Rod. At Oh, yung sa sige. lahat. Wag. Tagawig kami. Sangit ti mayaman. Ay na. Ano, excuse me anak ko, tagawig kami. Sangit ti mayaman. Datapay niya dahi tawit awimaw. At yung krinik. Nagimang mo data pangabangan ni daddy ko. Nalagbaga. German. Sige, sangit ti mayaman. Nating ay. Si Van May. Madadali na. Ito na madadal, di kumatang kami man baron, mayaman nga raw. Guyot-guyot ni Timaleta. Ay, natatimalita. Nakita Hawa. kung kuna lang. Habay niya panag ko na ayo dato'y dapo ni dati. Nagimar mo dato'y lungon ni dati kung adapay pamipitan na. Ay na, nyamantan panag ko na ayo ti bagi ni dati ilipante. Nagdaktal mo na tayo kabilan nyo ti dapuna. Ako na gaw. Abaya. Apay nagpate. Apaputon na ko lang. Kung kuna na pala. Kaskay ti sangit ti mayaman suling. Aga, Nakapot lang artista ti Madeng. Nakapot ti tisyo kasta ni mga nagsalo ti butag na kang katay na nga makita makilamlamay tadi ko nakababae. Kasi. Well. Okay ngay suling. Agar aroyo ba dato'y mga ni dating at tagtagtag. Sige nga duwa. Abaya. Mayaman kayo. Magkabahan lang kami ba? Banang kayo. Well. Ang 30 mil lang timpawiyaw. Well, pagpakrimit kini dating. Di mo ay ang ti cremation tata. 60,000. Naku ma 60,000 timpawit yaw. Tostad ko ba ni daddy yaw? Nay. Ko 30 mil lang. Oh, isukot. Di apkok. Ay, animal ka.
Tutok Tinarami mo nga tusino ni Daddy Men, kasano no king 15 mil tinay pa ay. Awan na kasla barbecue. Tulusing sing ko mil nay. Kasla inasukan nga tinapapate. Ingay dyan, bro, dan. Kasjay ti sa angit ti mayaman, ang sasaidot lang nakaputi ti siya kasta nila. Ingay dyan, bro. Oy, nakay mati paramid maong. Pang kayo nga duwa, ang katulong. Ay, katulong. Ang katulong kay Jaya. Joy ko. Siya lang na. Sige, Oy, sige. nyaban dati Hong Kong. Pang kay Jaya ko. Dito'y mati Hong Kong suling. Dati mo gitara ko, ay kirgibar adito. Wow. Dati gitara kong kung agkabaw nga bakat. Netay ngayon ang bigak kamatantay. Agkabaw ko na kiting marin. Akita ka sa balay. Dito'y laktan. Yan. Sige. Adi ko lay rate titiraom. Dati gikwa, gitara kong kung abak nga agkabaw suling. Sige. Apay ang tataray tamot. Ale, dati laktan. Tapos ano tumaray ka, wang tugaw mo. Tapos dati nga ikagitara kong kung nga kwa. Nyata. Apa nakawal-kawalang takki na sana isubaw. Ya. Datoy. Tumawag ako. Sige. Natay namang mga lakay. Sige. Sangit ni Marigrigat. Wow. Sige, sige. tumawag patay. Hello. Apay ya. Hello, Igay. Ang pakita kayo, tumawag-tawag kayo, di kayo magpakita. Ipong kami natakwa ni Ram. Ni, apay nagadunga tao. Nainaingan. Ang pakita kagalaw. Awanan. Ang pakita kayo. Iya, ipong kami natas cellphone mo ay pusipos. Nay, napoy na po, ano na pura nga santo ninyo, si kayo kagayang. Apaya. Naingan. Hindi bagayaw. Agawid ka. Tapay. Ni amang tayo. Apay, ganano talakay nga tamay. Natay na. Natin patay na nga ro tatalakay. Di ba naman? Di ba naman? Di ba tatidog timad ni tatay ko Wow, timid-timidan datangalakay tamay. Gusto ko tajikin na taminay, so nangalakbyag na. Ne, kasanaw. Ay na nagdumaw. Nalipatan na nga tami, so na. Nalsok di barong na. Nay na. Nag-suicide dama. Galing ka ro tagpakadak dito among kao. Sige. Sige, ay, taglay nga kag-Ingles. Talaga? Wow, pagsari, susurukan? katungtungan dati among ko, kita, hey, how do you do? Imbutido. How do you feel? Maxi feel. Nakapakada ako. Agawid ka garo na. Agawid ako. Sangit ni Marigrigat. Sige, ayahin na. Oh! Naating na. Jaalag May. Nagkatawa na. Wow. Ay, nakakang ko. Nagpaksik mata sa ngauman. Kasi kakumangan niya data sa ngaw mo makaalay. Ay naman! Ay naman! Pwede ka matakan tinanan na damdamag pag-ibon. Ay naman! Nag-ibar mo dami lungan mo tatal-talo mga dangan. Damdaman niya sa rabaw. Ay nayan na kay tiruangan dati lungon. Hang! Apaya! Apay nga tagulong-dung awa ito ka pagsuratan dito na siyang. Kaya na ako gilungan nga niya amang. Natanay. Ay dataw! Ay datoy mo niya tarpulin na. Ata nagwapo ni amang tayo. Nagwapo na tarpulin niya amang ko ah. Napay timid niya amang ko to. Sige, sangit ni Marigrigat, ay naamang ko. Ay nawanan, dati bakla kayo bila. Ay nawanan dati. Relax na. Ay kato, nagitakap-kap na bukok ko, naniman kayaw. Ay nawanan dati, nalay kagalawin ni Palso. Nasalsin tamtama. Relax. Tama itong papa dati lungan maburay. Relax. Ako rin kayaw. Sino? Damdama. Si Colgate. Awan, expired. Ay naawanan na dati amang mga tambing at timid-timidan. Ay awanan na dati naungok dati lumunan animal. Ay naabang ko asuleng. Ay suleng ah. Ay tanong. Ano ba yung utang mo di puro na niya? Kung katimid-timidan na. Ay natagurlos na dito ang kakaray-kay mo masapal mo pa ilang tag-wifi. Ay nasuleng. Apay nga namin ano mo yung baka di sulingan. No tita mo talnahan di si kayo dumawa ka. Nagsabiakak pa ilaan. Apay na dungdungawan na. Ay naamong niya amang alakay di kuwawang pay asawa na. Bakla day jay na ilawan na tayo nga na ipugsay. Gusto nga sulain. Wag. Sa balyan tapati tinatay. Nangay ba? Inya ti ipadungaw mo kinyara. Manok. Neng. Di Ang manok. paborito mga manok ata pang bulang. Pambulang. Ang alay karot pati manok mo na panyo patong awan. Sige. Nay. Dungawan. Sige. Pati man nya team ko subtit na gin manaw. Cause of death, nagbakal. Nagtut ko. Animal ka. Ay na. Ay nawa na dati bang kanakan nga manok ni nga uupan na. Ay nawa na nagkarkaray kahit tinabagan nga tabal kas katalabagan nga takki ni drum tundaka. Ay nasuli.
nga dingon may suling tinagan na. Na dati dingon nga ang tisuling nagan na. Ayun niya. Di aso yaw. Di aso may. Ay, amok tinagan na di aso yun na. Oh, sige. Mark Oliver. Mark Oliver. Happy. Mark Oliver niya nga. Sino dajay? Ay, napalayaw na. Hingi. Tasangitam, tatatikwam. Sa ngitam na ka, Mark Oliver. Oh, alay. Ay, naawanan natin pangganakan ni nga aso na. Ay, awanan niya ang taon. Kada na sumukan ka sa bali nga tao. Awanan na kitang tagal tinabagan nga tabal. Dito'y paraangat mina. Ay, sulay! Ha! Mark Oliver na ka na di aso yaw. Nga, Mark Oliver na ka na Jespilaan. Palayaw na suling. Awalak ka na, ipanalak ka. Sige, pampuntay naman. Ipumpun tayo ni Amangan. Ay, aguray ka balit Ayan. Agi ko kapag agwalaw. O, nagitan ang mo yung taglualo antay. Aglualo ah. O, nagitan ni babakot, taglualo. Ay, sutay abang. Tali ka na agwalaw. Ang makasaw di paglalulun niyaw. Hindi taka na, ako maglualaw. Ang bukaw, manang. Ah. Nay, nalay naglualo ato. Diyos ko landa. Nangagkumot atay namin sana. Sikat. Siyak taglualaw. Ipaon ni patay. O, alay, ipun mo to siyak taglualaw. Sige. O, alay. Abi Maria Purisima. Kung si Bito, kung labatiba. Ay, amami nga da kasadi langit kabalyo nga burburangit. Ito mo lang nga misteryo, dinatay nila kay Bursyo nga lakop petrolyo kun nga bangbangsit nga tuyo. Ay, aglalo kami, mampay ti may nga Maria. Abi Maria, Ilocos Sur Norte, San Jose de San Capi, salakan na kami. Uapo Diyos miniminyukos. Tugi kanda kapulot, mansawaya kumukusay, kumustang to tinapiyad kun natay. Umay kumaniparparin tumong ti doang alipay-lipay, tuy tumong sa kumot pisel ito doang bunga ti kulalabon. Apatot apalang dalipawang sa lamagi ka nga pagkawang agas tinurusukan. Kan bunga ti busal-busal alabati bati tabpulan. Iti may kadwa nga misteryo. Ay nyog-nyog-nyog nagbabatog kukwa ti babakla nga utog. Ramot ti akasya nga simbango banda daya agas ti agrigla. Kan dagito'y babayin matudok ti si ituki da aray kunada kung natudok ti buto alipay kunada. Dato yan ti maudi nga misteryo masapol ti agsumbat. Dumtang total daw nga aming abot ti babae kat agpulat iti sumbat. Agragsak, ibabakla. Dumtang total daw nga aming babakla kat ilansada ti sumbat. Aglulin, ibabakla. Dumtang total daw nga aming paglansa ti babakla kat buto ti lalaki da ti sumbat. Agruar, ibabakla. Amen. Ay, ginawa. Sige nga daw. Dali pumputay ni amang atamay. Ay, kung nada kanyak, sige nga duwa. Ay, Kada tibilin na amang yung atami kanyak. ay naku nana. Bago suna, iruwa na suna di balay na. Ah. Kada ti paborito na kanta nga dapat ipatugtog. Sige, driver ti Purinar. Nasi ka Purinar dyan. Kita mandag. Yun ang ora manandag. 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 Sige, driver ni Kwan ni Manandag Funeral Home. Ipatugtog mo, di kay kayat ni amang nga tukar tatapon po. Wow, niya tsura ni Lenora ba ng dagbasing mo lang bakit saya. Yakam mo, yak pa nakita. Alay, sige. Sige, pugtuan tayo. Wow! Sige. Ay, haplos data. Ang mukaw. Nya, Ah, hindi kita malilimutan. pade, tungan kayo, lason mong halik. Ang nga, one day data, one day. Nga ang mukaw. Nya, One sweet day. labis na nasaktan. Ay, si Nebeng. Nga kaya. Ipatugtog tayo. Malay, patugtog mo man lang talo may pugpugtuan. Si Kama, driver ti Purinarya. Ay naman! Ay naman! Nag-ibar mo na ito itugtog mo na. Ay awan mo na inagtiba! Ay naman! Naguray! Now! Ay, my mouth. Sulaing, pate. Kaya. Kung ano tal-talo tayo kapaw. Kaya. At tamo gayam, apo na tilabas ni Ama. Papagyan tayo mga bataw. Kabagyan tayo! Nalaukan mo ti isbusi ka! Nga mo tayo na sulay! Nalaukan tayo ti factory ti pig! Ay na po. Alright, maraming salamat po. At ako po ti last set me, kiniingin, kagami na po ni Pati. Anyo laglipatan na po, mag-subscribe, i-follow, i-share. Ito yung YouTube, kaya Facebook page na yun. Tano ti kasta po kat umadupay iti followers kas kada
viewers, Wow. kanang nang runa apo, iti subscribers ni Auntie nga Suling, tatlo katikasta, proud to be taga Pangasinan, proud to be Ilocano. Ayan, baka napadalisan apo, itinurupa yung di camera, mabuya yun to apo, di YouTube. Nagiura yo basta subsubaybayan nyo lang apo ti Suling, mabuya yung nga mabuya, dahito yung pasamak, dahito yung rabia po. Kahit garod gagayong ganda kapsat, at pasalamat kami itinabara, tinasayaat, nga panang bisita, iti pamilya nga nasignan. Kahit at pasalamat kami, mut kada kayo amin nga umay timbabuno, dagita palakpak yo, kan dagita katawa yo, kan nasamit nga isisum yo, iso iti inspirasyon me, iti rabaw tintablado, na imbaga rabi kada kayo amin apo nga awan tilabas na, palakpakan tayo ng Auntie nga Suling. Yes. Ayan, kasabat kini pati kinihingin. Ayan. Salamat. Maraming salamat po.